senior citizen sa Cebu City makadawat na sa ilang pensyon karong March 31. Mao ba? Aron hapsay og dili maghuot ang atong mga lolo ug lola, ipaagi sa cluster payout system ang pag-apod-apod sa financial assistance sa nagkadaiyang barangay gymnasiums o distribution areas sa tibuok Dakbayan. Kini nagpasabot nga dili na kinahanglang magtapok sa usa ka dapit ang tanan tungod kigibahin na kini sa mga clusters. Sa Cluster 1, didto sa Adlaon Gymnasium para kini sa mga taga-Taptap, Adlaon, Sirao, Tagbao ug Tabunan. Sa Cluster 2 sa Babag Gymnasium, adto ang mga beneficiaries gikan sa Bunbon, Babag, Malubog, Pungol Sibugay ug Buot. Alang sa mga anaa sa urban areas, ang Cluster 9 sa Sawang Calero Gymnasium maoy moserbisyo sa Tejero, Tinago, Ermita ug Pasil. Samtang ang Cluster 13 sa Cogon Ramos Gymnasium para sa mga tagalahog, Apas, Busay ug Camagayan. Ug ang Cluster 15 sa Basak Pardo para sa Basak San Nicolas, Basak Pardo, Kiyot ug Kinasangan. Doon na po'y dugang payout size sa Sudlon, Tisa, Sambag, Kalunasan, San Nicolas, Careta, ug uban pang dapit para mas mapaduol ang serbisyo. Unsa man ang angay buhaton sa atong mga seniors? Giawhag ang tanan nga moadto lamang sa ilang assigned cluster ug ayaw kalimot sa pagdala og valid identification ug mga kinahanglang dokumento alang sa verification. Maayo sab nga makig-alayon sa inyong barangay office para sa saktong schedule aron malikayan ang taas nga linya ug kahuot. Mao ba? Kini si Rose May Tabil, City Tuburan Intern.